Mayong hapon guys, ato ang i-vlog karon sa ato ang update sa tong channel ang Samonte Aurora Kawilan Shoton nga dalan. So tanaw na to guys kung unsa ko mo ni diri dapita ang ato ang portion sa Samonte Road, di nagtapos tong na isemento dool na. After that na intermittent nga rough road padulong pasaka sa Aurora. So Lantawa guys. So dirira portion ang putol dayon rough road na saka sa Aurora. Krusong tipak na bato padulong na sa Buhal guys kani padulong ni siya Aurora. So dire po nagsugod ang pasaka padulong Aurora. Makita nimo ang eastern side sa Ulutanga Island. Nindot kayong view guys ang imong makita. Go na. Wala ang murag sinong literyo man to. Sige. Go on. Umabot sa Nesinyas. So makita nimo dire guys kuning eastern side of Ulutanga. Niya na dito sa taas. So ano siya ang taas. Sige, go. So almost na ta guys. Punto to rin na sa Aurora.
diri sa Barangay Aurora. Diri ra ko to. Road na ni siya padulong sa Barangay Kasigpitan. Medyo kihan. Yan na. Liko na siya guys. Kita na to siya guys. Kuning pagsaka na to niya na ani siya ay sementado na nga portion sa Barangay Kasigpitan. Sakop ni siya sa lungsod sa Talusan. So dili nagsugod ang semento pod. Crossing ni siya nga dalan gihimo pasulod na sad sa Barangay Syoton nga sakop sa lungsod sa Mabuhay.
Cemetery. Palugsong Tagamay dayon Usaka din makita nato ron ang development sa Giwanon Resort sa Shoton. So mao ni siya guys, ilang resort daghan nga ligo initially ga blue. So mao ni ilang development pero rough road na pod dayon ito gamay sa taas motong semento nga dalan. Botol. So malang sana atong update sa dalan sa gikan sa Monte, Aurora, portion sa Kasigbitan, then sa Shoton. Alang sa Raymond Bagunok channel. Raymond Bagunok, daghang salamat.